Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47. Ako si Dennis Tabar. Atong ipadayon ang mga panghitabo sa ubang bahin sa Sugbo sa tuig 2024 nga mamahimo ng kabahin sa atong kasaysayan dinhi sa atong tinuyo nga produksyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang SARE 47 Year Ender. Ning tuig 2024, nahimong init ang panagbangi ni Governor Gwendolyn Garcia o kanhi Mayor Michael Rama tungod sa pipila ka mga panghitabo. Kini sama na lang sa pagbabag sa gitukod nga bus station sa CBRT project at tubangan sa Kapitolyo. Ingon man ang pagransak sa buhatan sa MCWD. Samtang gisugdan usab sa mga buhatan sa gobyerno ang transition ngadto sa Sugbohol human namugna ang Negros Island region. Kana og daghan pa nga mga balita sa Kapitolyo sa probinsya sa Sugbo sa simbahan og regional nga buhatan. Atong sayran sa year-end report ni Gian Navarro. Mga dagkong balita sa Sugbo, Central Visayas ug sa simbahang Katoliko niadtong buwan sa Enero. Enero 11, gisugdan ang mga kalihukan sa ika-459 nga Fiesta Senior pinagi sa Walk with Jesus. Untop alas 4 sa kadlawon ni Builo ang prosesyon gikan sa Fuente Osmeña Circle dayon og bakla sa Osmeña Boulevard ug niduyog ang maayong lakat sa panahon. Nagmainampingon hinon ang mga nanguyog sa prosesyon tuod sa mga yellow line nga nagpalibot sa construction area sa bus rapid transit ug gibantayan pa sa mga otoridad. Gisundan kini dayon sa Santos nga misa pinanguluhan sa kaniadtong rektor sa Basilika nga si Father Nelson Cerda. Siyang wali mipadayag kini sa pagkabilib ngadto sa mga deboto sa pagbuhat sa penitensya uban ang Batang Hesus. Kini tuod kay mopaingon gyud ang tanan sa kaayuhan ilabi na ngadto sa Ginoo. Enero 15, gipaygayon ang yanong halad sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo nga mao ang sinulog sa lalawigan sa Cebu City Sports Complex. Diyan gipakita ang mga sinulog best dance performances gikan sa 18 ka mga contingents sa lalawigan. Nagmadaugon niya ng panahona ang contingent gikan sa Dakbayan sa Karkar. Resulta inon kini sa nimong collaboration tali sa Kapitolyo, Cebu City Government ug ubang mga stakeholders sa pampubliko ug pribadong sektor. Niyan ang panahona gipakita ni Gobernador Gwen Garcia ang halad sayaw ngadto ni Senyor Santo Niño uban ang pipila ka mga opisyal sa Sugbo. Enero 11, halos nasugkay na pagbalik ang kasungian tali sa Kapitolyo o Cebu City Government samtang giandam ang traffic plan sa sinulog weekend. Nahibaw-an sa meeting nga usa sa mga agian sa ruta sa Solemn Foot Procession mao ang N. Bacalso Avenue diin anaa ang BRT project og mag-agian ang mga bus gikan og paingon sa South Bus Terminal. Nasayran sa meeting nga kalit gibag-o sa Cebu City Government ang ruta buta nga gikalagutan ni Gobernador Gwen Garcia. Apan nasulbad man hinuon, mumandaling nakahimo og adjustment sa ruta sa dakong prosesyon pinagi sa pag-agi sa J. Alcantara Street. Enero 29, nibisita sa Sugbo ang kampo nilang United Nations Special Rapporteur on Freedom of Opinion and Expression Irene Khan. Nagpakisusi kini sa kahimtang sa tawhanong katungod dili lang sa Sugbo ingon man sa Pilipinas. Gikuyugan kini sa mga sakop gikan sa Presidential Task Force on Media and Security isip kabahin sa napu kaadlaw nga country visit. Nakikita ang kampo sa UN ngadto sa mga sakop sa Police Regional Office 7 o pipila ka mga sakop sa tigbalita sa ilang closed door meeting. Ilabi na nga nabantayan sa UN ang pipila ka mga insidente sa mga tigbalita sa Sugbo o Kabisayan sa nanglabayng katuigan. Enero 30, natagamtaman sa Kabisayan ang grabing kainit sa panahon, maong apektado ang mga kahayupan sama na lang sa pagtumaw sa mga bitin ug banakon.
Misangpot kini sa kalisang sa uban, human nakatap sa social media ang sumbong sa mga nagpakabana bahin sa pagpanggawas sa mga lang nga mananap sa dakbayan ug sa probinsya. Nakita sa Department of Environment and Natural Resources 7 nga nanggawas ang maong mga halas human nasamukan sa ilang habitat. Gipakapinan pa usab og nagkagrabing kainit nga panahon tungod sa hulga sa El Nino phenomenon. Mga nagunang balita sa Sugbo, sa Central Visayas ug sa simbahan nga tumbuan sa Pebrero 12. Gibuksan pagbalik sa Commission on Elections ang voters registration alang sa mga mamutar karong eleksyon 2025. Aron makaaghat ang uban sa pagparehistro, nihimo og managlayng mga pakatok ang managlayng COMELEC offices sa kalungsuran ato sa National Voters Day. Gipasabot sa COMELEC Cebu Province nga pagsanong lang kini sa manod gikan sa uluhan nilang buhatan nga magbaton og mga kalihukan kay pinaagi sa pagselebrar sa National Voters Day. Mas matagan og dakong importansya ang pagpahimo sa katungod sa pagbotar og mga lider sa komunidad. Dungan usab sa pagbukas sa panahon sa Kwaresma, gitaho ni Arsobispo Jose Palma nga naumang mapatuman ang paghimugso sa duha ka bag-ong diocese sa Sugbo ning tuiga. Isip kabahin sa pagpangandam, gisumiter ang mga dokumento o rekisitos alang sa pagbaton sa dioceses sa North ug South Cebu sa Vatican City, Rome ngadto Marso 11. Gipanginaw ti Palma nga maaprobahan ang proposal ngadto sa mga kadagkuan sa simbang Romano Katoliko sa Vatican. Ilabi na nga usa kini sa mga tinguha alang sa Subo sa dili pa kini mo retiro karong Marso. Pebrero 16, natugaw ang mga netizens sa post sa National Museum of the Philippines bahin sa gidungit ng 19th century panels sa ilaha. Matod sila pamahayag nga gitunon nilang Edwin ug Eileen Bautista ang upat ka mga panels nga naghulagway sa Agustinian Saints. Apan daling nasigpatan sa netizens nga mao kadto ang mga nakawat nga panels gikan sa Nuestra Señora Patrocinio de Maria Church sa lungsod sa Buluon. Gikasagmuyo nila kung nganong niabot man sa museo sa nasod ang karaang pulpit panels human giingong gikawat sa mga kolektor sa karaang panahon. Apil sa mga nakigiusa si Gobernador Gwen Garcia nga mabalik unta ang mga nawalang bahin sa mismong simbahan sa Buluon. Mao nakig-align siya sa mga kadagkuan sa NMP aron sa paghangyo nga mabalik din sa Subo ang nangawalang panels. Pebrero 22, nabutyag sa meeting sa Kapitolyo ang pipila ka mga kakulian sa katukuran sa Metro Cebu Expressway. Ilabi na nga natala sa pipila ka mga barangay sa City of Naga ang pagkahulpa sa yuta o mga pagpangliki sa dan samtang nagtukod. Gipakita sa Department of Environment and Natural Resources 7 nga kaduha ni Duso og ECC ang Department of Public Works and Highways nitong 2018 o 2021. Apan nabantayan nga ang portion sa nahulpang yuta sukwahi sa nahimong plotting sa yuta bahin sa ECC. Gidugang usab ni Gobernador Garcia nga nagkuwang sa quarry permit ang pagpatukod sa expressway sa City of Naga. Pebrero 26, nihangyo si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Administrasyon Marcos Jr. nga dili gyud hilabtan sa kasamtangang konstitusyon aron patason pa ang termino. Kini ang gibutyag ato sa ilahang nga prayer rally nga gipaygayon sa kasadya sa SRP grounds. Sukwahi sa una niyang pamulong, kalmado kining midayg sa nimong liderato ni Marcos Jr. Dugang pa sa kanhi presidente nga suportan lang niya ang charter change sa musunod lang nga panahon o dili sa kasamtangang liderato. Sobre mi pay mangno ang amahang Duterte nga posible mapareho si Marcos Jr. sa gidangatan sa iyang amahan kaniadto kung tinud-on man ang pag-amendar sa konstitusyon. Pebrero 28, nisamot ang kainit sa panagbangi nilang Gobernador Gwen Garcia o kanhi Mayor Mike Rama tuod lang sa ka cease and desist order. Kini mao ang Memorandum No. 16-2024 nga nagpahunong una sa katukuran sa mga bus station sa Cebu Bus Rapid Transit sa atubangang bahin sa Kapitolyo. Nakalapas ang project implementer sa National Cultural Heritage Act of 2009. Nasayran nga mismong building sa Kapitolyo ug ang dalan nga nagpalibot na himong National Historical Landmark. Samtang nagkuwang ang project implementers ang pagtugot ikan sa National Historical Commission of the Philippines una pa nasugdan ang pagpatukod sa BRT. Ang dakong balita sa Sugbo, sa Central Visayas ug sa simbahan na tumbuan sa Marso.
Marso 4, wala nakapugong si Gobernador Gwen Garcia sa pagpadangat og kasagoyo ngadto sa National Food Authority. Kini man ganimong hisgutanan ang gingong irregularidad sa ahensya sa pagbaligya og bugas humay ngadto sa pipila ka rice traders. Gibutyag ni Garcia nga naglisod sila sa pagpatuman sa Sugbo Merkadong Barato o sa Sugbo School Feeding Program diin dakong supply sa bugas gikan sa NFA ang ilang gamiton. Sumapa niya nga naglisod sila sa pagpalit og dugang supply human nga masayod ang head sa NFA may naka-aprobar nini og dili ang regional director. Wala usab sila gitubag sa NFA National Office aron sa ilahang paghangyo. Marso 14, mas init pa sa dry spell ang gisgutanan online nga mao ang resort sa Captain's Peak sa lungsod sa Sagbayan, lalawigan sa Bohol. Gikasagbuyo mismo sa katawhan ang napormang laaganan sa ubos gabahin sa Chocolate Hills, din gideklarar kining protected area sa Kagamhanan o UNESCO Geopark. Hinungdan nga buot ni Senador Nancy Binay nga mohimo og Senate inquiry bahin sa kontrobersyal nga resort human napasar ang resolusyon sa Senado. Gihangop ni Bohol Governor Erico Aris Aumentado ang maong lakang. Matudiya nga kinahanglan maklaro ang nagpaluyo ni ini kung nganong natukod man ang maong resort. Kinibisan pa man og giimbestiga na kini niadtong September 2023. Ang maong resort may hinungdan sa pag-issue sa ombudsman og 6-month preventive suspension ngadto ni Aumentado apan hilib kasra kadugayan. Marso 26, bisan pa man sa natunga nga panahon sa mga Subuanon, miawas gyapon ang suporta gikan sa mga kaalyado ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Gibarugan usab nila ang Memorandum No. 16-2024 nga nagpahunong una sa pagpatukod sa dagkong BRT bus station sa atubangan sa Kapitolyo. Hinungdan nga mireklamo si Mayor Michael Rama ngadto sa buhatan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pamasin nga isuspenso si Garcia sa maong binuhatan. Apan, gibasura ra hinuon kini pagkalabay sa pipila ka buwan. Ato sa regular session sa Provincial Board, tuyo sila mi-issue og Manifesto of Support diin. Pirmado na sab kini sa mayorya sa mga bukal. Og hayan ni awas usap ang suporta gikan sa mga mayor sa lalawigan sa Sugbo. Mga dagkong balita sa probinsya sa Sugbo, Central Visayas ug Simban niadtong buwan sa Abril. Abril 12, tuyo mipadangat og suwat hangyo si Bishop Julito Cortez sa Diocese of Dumaguete ngadto kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kini aron ibeto unta sa Pangulo ang giduso nga balaodnon nga naghiusa sa mga probinsya sa Negros Oriental ug Negros Occidental isip Negros Island Region. Matod siyang open letter, gihimugatan ni Cortez nga kuwang sa konsultasyon sa publiko ug walay due process ang gidusong balaonon. Namugna ang suwat kapirmado ni Cortez o mga sakop sa Diocese of Dumaguete tungod sa responsibilidad alang na sa kaayuhan sa komunidad. Abril 22, gisumbalikan mismo sa mga abogado gikan sa Kapitolyo ang nimong pamahayag ni Cebu City Administrator Attorney Colleen Rosel bahin sa pag-intervene sa probinsya sa Metropolitan Cebu Water District. Nasagbuyo sila sa pagbutyag ni Rosel sa nakalabay nilang press conference sa Cebu City Hall bahin sa issue sa liderato sa MCWD sa miaging simana. Matod sa mga legal consultants nga nasayop lang sa pagsabot si Rosel sa gidingatan sa Joint Venture Agreement sa Kapitolyo, MCWD ug Cebu Manila Water Development alang sa water supply gikan sa lungsod sa Carmen. Gilagway ni Attorney Rory John Sepulveda nga gilain lang sa pagsabot ni Rosel among kasabutan karong nagtigi ang liderato sa MCWD. Mga dagkong balita sa Sugbo, Central Visayas ug Simban nitong buwan sa Mayo. Mayo 3, gitataw sa National Grid Corporation of the Philippines nga walay nahitabong krisis sa kuryente taliwa sa nagkagrabing epekto sa El Nino phenomenon. Nakita sa NGCP nga na-timing lang ang abnormality tali sa supply sa kuryente nga gihatag og ang gipangayong demand. Nga na panahon na nisangpot sa pag-issue sa serye sa mga yellow warning alerts tungod sa nabiling reserves kung sobra gikan sa available capacity sa kuryente. Ilabi na nga nasa 2,500 megawatts ang average power demand subay sa nagkagrabing kainit sa panahon. Mayo 17, gipaubos sa state of calamity sa probinsya sa Sugbo human natagamtaman ang epekto sa El Nino phenomenon.
Niabot sa 32 ka mga LGU sa lalawigan ang apektado. Mukabat ganto sa 176.87 million pesos ang natalang danyos gikan sa mga tamnanan. Natagamtaman usab kini sa kapin 12,000 ka mga mag-uuma ug mga mananagat. Mga nagunang balita sa Sugbo ug sa Rehiyon 7 ingon man sa Simbahang Katoliko nitong buwan sa Hunyo. Hunyo 7, gihangop ni Cebu Archbishop Jose Palma ang nahimong baruganan sa mga laiko sa Sugbo bahin sa pagsupak sa Absolute Divorce Bill. Matod diya nga gisalig mismo ngadto sa mga laiko ang pagbarog bahin sa mga issue sanglit sila man ang makadawat sa sakramento sa kaminyoon. Apan niya tung Hunyo 11, panahon na gyud alang ni Kongresista Pablo John Garcia sa 3rd Distrito nga himong balaod ang Absolute Divorce Bill sa Pilipinas. Usa si Garcia sa 131 ka mga magbabalaod ang miuyon aron himong legal ang diborsyo sa Pilipinas. Matod ni Garcia nga kinahanglan hatagan og gigayon ang mga relasyon nga dili na matabang sa pagsalbar nga pagkabaton og laing kahigayunan nga mao ang legal nga panaghuwag. Hunyo 13, hingpit lang nahimong balaod ang pagbugna sa Negros Island Region human kini na aprobahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gipirmahan ni Marcos Jr. ang Republic Act 12001 nga naghiusa sa mga lalawigan sa Negros Oriental, Negros Occidental ug Siquijor isip usa ka rehiyon. Matod sa presidente nga dugay nang gitinguha ang panaghiusa sa mga LGU sa Negros Island sukad pa sa nang labing mga dekada. Mga nagunang panghitabo sa Sugbo, Central Visayas ug sa simbahan nitong buwan sa Hulyo. Hunyo 9, gibuksan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang palarong pambansa o gipahinumdom ang kamahinungdanon sa panaghiusa pinagi sa sports. Gatagan niya gibug-aton ama yung panag-uban o panagigalaay kon sportsmanship bisan pa man og magkaatbang sa mga duwa. Awhag niya sa 13,000 ka mga delegado gikan sa 19 ka competing regions nga ipatigbabaw ang maayong gawi sa matag duwa. Apan niadtong Hulyo 15, nagpakita sa closing ceremonies si Vice Presidente Sara Duterte sa susamag gihapon nga venue ato sa closing ceremonies. Taliwa sa isyong politikal, tali sa Uniteam, gipasalamatan sa mga opisyal sa Department of Education ang tanang nagtinibangay aron magmalampuson ang kapin usa ka semanang sporting event. Winner ang National Capital Region nga dunay 98 gold medals, 66 silver ug 74 bronze medals. Samtang nakabot sa Central Visayas ang gitinguhang pagsulot sa top 5 diin na sila 29 ka gold, 42 silver ug 39 bronze medals. Mga dagkong balita sa Sugbo, Central Visayas ug simbahan nitong buwan sa Agosto. Agosto 5, gisaulog ang ika-455 nga founding anniversary sa probinsya sa Sugbo pinaagi sa flag raising ceremony sa Kapitolyo. Gipanguluan kini ni Gobernador Gwen Garcia kuyog ang mga opisyal sa managlaing LGUs ug ubang local officials. Special guest din ang panahona si First Lady Liza Araneta Marcos sa pagsaulog sa founding anniversary ug mihangop sa nimong panagiusa sa mga opisyal. Kini aron ipakita sa mga opisyal ang hugot kapag suporta sa liderato ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Yan ang panahona na umol ang One Visayas Block nga gilangkuban sa mga gobernador sa Kabisayan. Agosto 20, nag-abot ang managlaing sektor sa pamuo sa DepEd Ecotech Center alang sa unang hugna sa public hearing sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board 7. Nakahigayon ang managlaing habig sa pagpadangat sa ilang sugyot na suhulan, pinagi sila pagpadayag at tubangan sa publiko o sa ilahang position paper. Gitataw hinon sa RTWPB nga igo lang nilang gisunod ang kasamtangang balaod nga mao ang Wage Regionalization Act of 1989. Apan pagkalabay sa pipila ka mga buwan, naaprubahan nila ang hangtod 43 pesos nga aumento sa suhulan matag adlaw. Ang mga balita sa Sugbo, sa simbahan ug sa Rehiyon 7 nitong buwan sa Septembre. Septembre 2, nahukman ni Gobernador Erico Aris Aumentado nga ipaubos ang lalawigan sa Bohol sa dengue outbreak. Sa ihapgikan sa Department of Health 7 nitong Agosto 17, nag-una ang Bohol nga dunay taas nga kaso sa dengue, lukop Central Visayas. Na napanahon na nasa kapin 5,000 ang nataptan, diin 11 ang namatay. Yan laminon sa provincial government ang 3 million pesos ka pondo aron ipalit og intravenous funds o dengue kits ngadto sa mga nasakit. September 25,
nitaliwan si Mayor Leonel Balondong Bacaltos sa lungsod sa Cebu nga. Gikumpirmar kini siyang kabanay og staff ingon man siyang mga suod nga higala sama ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Suma pa siyang pamilya nga niuli gikan sa dakbayan sa Subo si Bacaltos apan kalit lang kining gingong giatake sa kasing-kasing sa dingniabot na sa munisipyo. Gidala kini dayon sa Tambalanan apan gideklarar ng patay pasado 1:00 na sa hapon. Mga nagunang balita sa probinsya sa Subo, sa simbahan o sa Central Visayas niatong buwan sa Oktubre 1, dili na gyud pasudlon sa Basilica Minore del Santo Niño ang mga deboto nga dili sakto ang ilahang sapot. Strikto nang gipatuman ng dress code policy isip pagtaod sa pagkabalaanon sa maong simbahan. Matod sa ilang anunsyo na dili na sila mohatag og dugang pang panapton ngadto sa mga nagsunob og mubong sanina. Oktubre 8, nakaigayon sa pagduso ang mga mokandidato sa probinsya sa Subo alang sa umaabot nga eleksyon karong Mayo 2025. Magpapili sa ikatulong termino si Gobernador Gwen Garcia isip standard bearer sa One Cebu Party. Samtang running mate niya si Bukal Glenn Anthony Soco sa pagka-vice gobernador. Dito so usab sa kandidatura ang laing moatbang ni Garcia nga mao si Pamela Barriquatro. Mudagan siya sa maong posisyon ubos sa PDP laban. Oktubre 16, gihangop ni Cebu Auxiliary Bishop Ruben Labajo ang bagong assignment isip 11 obispo sa Diocese of Prosperidad, Agusan del Sur. Yang kunilabaho nga nagsagol ang gibati human nakadawat sa maong balita gikan sa Vatican. Gidawat niya ang dakong responsibilidad sa bagong gibug ng diocese nasama sa pagdawat niya sa tahas gikan sa kahitasan. Mga dakong balita sa Subo, simbahan ug rehiyon niadtong buwan sa Nobyembre 1, nitaliwan niya ng panahona sa Cebu 1st District Board Member Yolanda Daan sa edad nga 73 anyos. Gikumpirmar sa anak niyang si Talisay City Councilor Lester Daan nga namatay ang inahan ngatong Nobyembre 1 sa alas 12 sa tungang gabi. Suma pa ni Konsehal Lester nga nasinati sa inahan ang internal bleeding nga mahinungdan siyang kamatayon. Nasayrang ni paubos sa kidney dialysis si Bukal Yoli so kanyatong 2019. Nobyembre 14, nakugang kadali ang Subo tungod sa nasinating light haze human kini gikumpirmar sa Pag-asa. Gitataw hinuon sa Environmental Management Bureau 7 nga anaa sa fair ang air quality status niya na panahon na diin. Nidoble kini nga to sa 65 micrograms per cubic meter. Ipasabot nila nga tungod lang kini sa pagbagko sa temperatura nga dala sa sagunson nga mga bagyong nasinati din sa nasod. Nahanaw ra hinuon kini katugaya. Nobyembre 18, nagkahiusa ang Sugbo ug Bohol diin sila na lang ang nahibiling mga lalawigan sa Central Visayas. Gitawag among Sisterhood Agreement og Sugbohol aron magtinabangay og magbinayloay sa mga nahimo gikan sa turismo, patigayon og lokal nga ekonomiya. Nahitabo na panahona ang joint session sa Provincial Board sa duha ka mga lalawigan aron pagkapot sa maong kasabutan. Nobyembre 28, napamatud-an sa mga numero nga nagalagsik ang kaniadtong nahagbang ekonomiya entero probinsya sa Subo. Niabot na sa 411.32 billion pesos na total gross domestic product sa probinsya sa Subo nitong 2023. Misa ka kini og 6% gikan sa 388 billion pesos nitong tuig 2022. Sumapa sa PSA 7 nga apil sa mga nakahatag og kalagsik sa ekonomiya mao ang pagpatumaw sa mga lokal nga patigayon ug pagpalig-on pa sa turismo. Mga dagkong balita sa Subo, Central Visayas ug simbahan nitong buwan sa Disyembre 2. Hingpit ng giuyunan sa Junta Provincial ang 25 billion pesos nga annual budget sa lalawigan nga gamiton sunod tuig. Gipangamahanan ni Bukal Glenn Anthony Soco, Chairman sa Committee on Budget and Appropriations ang ordinansa hondiin nakalatid ang pundong gamiton sa Kapitolyo karong 2025. Apil nini ang 14 billion pesos nga annual investment plan din gamiton sa managlay mga development projects sa lalawigan. May pasalig ang budget officer nga si Danilo Rodas nga gamiton ang mong pundo sa matarong nga paagi ug hayan mapaymuslan sa mga konstituente. Disyembre 16, tulo ka tuig human sa pag-igo sa bagyong Odette, hingpit nang gipasiga ang Christmas display dinhi sa palibot sa Cebu Provincial Capitol Building. Makita ninyo sa akong tungod nga gawas sa mga nag-andap-andap nga Christmas lights o mga parol, ana nakabutang ang mga logo sa tanang local government units sa Subo. Kini isip ni mailhan sa naangkong panagiusa isip
One Cebu Island. Gitambungan sa mga local officials sa manalang sa mga board members, mga mayor, vice-mayor ug uban pa ang pagpasiga sa entero Christmas display. Usa lang ang naimong painumdom ni Governor Gwendolyn Garcia sa tanang opisyal alang sa pagtikang sa tuig 2025 nga kung manerbisyo kinahanglan level up gyud. Magkato ang mga dagkong balita dinhi sa probinsya sa Sugbo ug sa Central Visayas. Alang sa Saturday 47 Year-End Report, Gian Navarro, CCTN News. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Presidente Bongbong Marcos Jr. o iyang pamilya gisaway sa paggamit sa presidential helicopter aron lang makatan-aw sa konsyerto sa Coldplay sa Bulacan. 14 ang namatay sa pagkatagak sa truck de carga sa pangpang sa Bulwang, Mabini, Negros Oriental. Natay og usab ang kalibutan sa sports ug media sa kamatayon ni veteran sports journalist Chino Trinidad. Samtang balik usab sa White House ang Republican candidate na si Donald Trump human sa iyang kadaugan sa eleksyon sa Amerika. Kini ug uban pa sa year-end report ni Randy Gorion. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sport sa buwan sa Enero. Enero 1, gisugat ang bag-ong tuig sa nasod sa Japan sa magnitude 7.6 nga linog. Gani 62 ka mga tawo ang gikareport nga namatay sa pagtayog sa yuta ug daghan ang nangaangol. Bisan sa nasanating freezing temperatures ug kusog nga uwan, dali gihapon nga nakaapod-apod ang nasod ug mga ayuda sa mga naluwas sa linog. Gawas sa mga namatay, giguba usab sa linog ang kadalanan, struktura ug uban pa. Enero 7, giproglamar ang mga mananaog sa Governor Gwen Garcia Unity Volleyball Cup kung Gov Cup human sa championship game sa dakbayan sa Talisay. Nakuha sa lungsod sa Katmon ang ikatulo nilang kampyonato karong tuiga alang sa women's category human gilupig ang team sa Cebu City. Samtang nakadaog ang dakbayan sa Naga sa men's category human nakalampos sa ilang final match batok sa dakbayan sa Talisay. Daog usab ang team gikan sa lungsod sa Santa Fe isip kampiyon sa kids division human nila gipildi ang team gikan sa dakbayan sa Karkar. Human nakasaksi sa championship matches, gitunol mismo ni Governor Gwendolyn Garcia ang cheque ngadto sa mga winning team. Enero 9, nireklamo si PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. batok sa responsable sa pagpakatap sa giingong destabilization plot ngadto sa kasamtangang administrasyon. Kinihuman, nakahig ang iyang pangan sa sayop ng impormasyon sa giingong kudita batok sa liderato ni Presidente Bongbong Marcos. Tuyong may pasaka og kasong karapasan sa cybercrime law si Acorda batok sa usa ka opisyal sa Armed Forces of the Philippines. Subling gihimok-atan sa PNP ang hugot nilang monitoring batok sa giingong destabilization plot ngadto sa presidente. Maong nanawagan ang kapulisan sa publiko nga dili magpataka sa pagpakatap uga mga bakak ug sayop nga mga impormasyon. Mga naunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sport sa buwan sa Pebrero. Pebrero 6, miabot sa 98 ang namatay sa landslide sa Maco, Davao de Oro ug siyam ang namising. Matud ni Lia Anyora sa Management of the Dead and Missing Unit sa Municipal Government nga 88 ka mga patayng lawas ug dapo ka mga parte sa lawas ang daling na-recover gikan sa dapit. 69 ka mga patayng lawas ang unang nailhan usab ug 65 ka mga death certificates ang dali nga na-issue. Duha ka mga bus, kabalayan ug usa ka barangay hall ang natabunan sa landslide sa barangay Masara. Matud ni Maco Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council,
nga moabot sa 1,503 ka mga pamilya ang napiktuhan sa baong landslide. Pebrero 19, na-recover ang mga giant clam shells na nagkadidad og 8.1 million pesos sa mga sakop sa Philippine Coast Guard sa Balabac, Palawan. Sa pamahayag, moabot sa 336 kabuok ng mga fossilized giant clam shells ang na-recover sa mga otoridad sa nasgutang dapit ni atong Pebrero 14 ning tuiga. Subay niini nanawagan ang ahensya sa publiko nga higpit nga gidili ang pagpanguha og mga endangered giant clams ubos sa Republic Act No. 10654 o ang Philippine Fisheries Code of 1998. Multang hangtod sa 3 million pesos o pagkapriso hangtod sa 8 ka tuig ang ipahamtang sa mapamatud-an na nakalapas niini. Pebrero 20, 123 ka mga tawo apil na ang mga bata o miyembro sa indigenous peoples ang nabiktima sa food poisoning sa Tandang Sura sa lungsod sa Esperanza sa Agusan del Sur. Daling gi-admit sa mga ospital sa probinsya ang mga biktima, human nakasinati og simptomas sama sa stomach cramps, diarrhea, pagsuka o pagpanakit sa ulo. Matud sa Esperanza Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, luwas sinuon og daling naka-recover ang mga biktima apil na ang 60 ka mga bata. Pebrero 23, 5 ka mga NPA o usa sa habig sa gobyerno ang namatay sa nahitabong enkwentro sa Purok Matinaw sa barangay Kampugaw sa lungsod sa Bilar, Lalawigan sa Bohol. Base sa report, padung-unta ang kapulisan o mga sundalo sa pag-serve sa warrant of arrest sa NPA leader nga adunay dakong patong sa ulo nga si Domingo Kumpok alias Kasilong nga nagatubang og kasong rebellion, homicide, attempted homicide, multiple murder o frustrated murder o robbery. Nakuha sa kapulisan o kasundaluhan ang unom ka matag-as nga kalibre sa armas. Lakip na nini ang usa ka M653 assault rifle, usa ka R4 assault rifle, usa ka M16 rifle ug tulo ka kalibre 45 nga pistola. Mga nagunang balita sa kaluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Marso. Marso 4, tuyo nga gibanggaan ang barko sa Philippine Coast Guard sa China Coast Guard samtang nag-resupply mission sa Ayungin Shoal. Tungod sa impact, nakaangkon og minor damage ang BRP Sindangan. Matud ni PCG spokesperson for the BPS, Commodore J. Tariela, nga ang reckless ug illegal action sa Chinese vessels may resulta sa panagbangga sa BRP Sindangan o China Coast Guard 21555. Sa iyang bahin, mingon ang China nga nipaygayon kini og control measures batok sa barko sa Pilipinas nga illegal nga lisud sa kadagatan duol sa gilugan nga Ayungin Shoal ug Second Thomas Shoal. Apan miingon ang Pilipinas nga igo lang kining nagdaog supply alang sa mga tropa nga naka-istasyon sa BRP Sierra Madre. Marso 31, gitudlo sa palasyo sa Malacañang si PNP Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Emmanuel Peralta nga officer in charge sa Philippine National Police. Kini base sa gipagawas nga memorandum sa Malacañang ngadto kang Department of Interior ang Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. nga pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Magpabilin sa pwesto si Peralta hangtod nga makakita sa ihulip kang Police General Benjamin Acorda. Mga nagunang balita sa kaluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Abril. Abril 3, moabot sa 13 ka mga tawo ang namatay sa magnitude 7.2 nga linog sa Eastern County sa Yulian sa Taiwan. Gikonsiderar ang maong linog nga labing kusog nga mitay-og sa Taiwan sukad sa tuig 1999. Gawas sa mga nangamatay, libuan usab ang gikareport nga naangol sa maong linog. Dali usab nga nitabang ang ubang mga nasod sa Taiwan sama sa Turkey nga mipadala sa ilang resources. Abril 11, patay ang duha ka mga piloto human mahagsa ang training helicopter sa Philippine Navy duol sa merkado publiko sa Cavite City. Matud ni AFP spokesperson Colonel Francel Padilla, nga nipaygayon og emergency landing ang PN Robinson R-22 trainer helicopter sa maong lugar. Daling gidala sa tambalana ng duha ka mga piloto aron pagpatambal apan nakabsan sa kinabuhi tungod sa naangkong mga samad. Daling nakig-alayon ang AFP sa pamilya sa duha ka mga piloto kabahin sa maong aksidente. Abril 17, kung nakasinati sa grabing kainit ang Pilipinas, gibahaan usab ang dakong bahin sa Dubai tungod sa pipila ka adlaw nga pag-uwan. Tungod sa baha daghan sa mga flight sa Dubai International Airport, ang nalangan humanasudlan sa tubig ang tarmac sa maong tugpahanan. Adunay pipila usab ka mga eroplano nga naglunang sa baha sa gitawag nga second busiest airport in the world. Bisan ang mga malls ug daghang kabalayan ang wa napasaylo sa baha. Panagsara ang Dubai ug ang United Arab Emirates duawon ug uwan, mao nga daghan sa ilang infrastruktura ang wala maanan sa tubig baha. Samtang dito sa Oman, patay usab ang 17 ka mga tawo sa flash floods
dito sa maong nasod. Mga nagunang balita sa kuluhan sa gawas sa nasod ug sa sport sa buwan sa Mayo. Mayo 22, nakuha sa pambato sa Bulacan nga si Chelsea Manalo ang Miss Universe Philippines 2024 crown. May patigbabaw ang Bulacan Beauty Queen sa 52 ka mga lain pang kandidata sa Coronation Night sa Mall of Asia Arena. Tungod niini, siya mo ay representar sa nasod sa Miss Universe nga himuon sa Mexico. Nagsilbing ang first runner-up si Stasi Daniela Gabriel sa Cainta. Second runner-up si Maria Atesa Manalo sa Quezon Province. Tara Valencia sa Baguio ang third runner-up. O si Christy McGarry sa Taguig ang fourth runner-up. Mayo 25, may kuso-kuso ang bagyong Aghon sa nasod, particular sa Luzon area. Kini ang labing unang bagyo nga nisud sa nasod sa tuig 2024. Samtang moabot sa 84 million pesos ang natalang danyo sa agri-sector tungod sa bagyo base na usab sa report sa Department of Agriculture. Sa datos sa DA Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, moabot sa kapin 2,500 ka metriko tonelada ang production loss sa maong sektor. Samtang 7 ka mga tawo ang gikareport nga namatay ug laing moabot sa 51,659 ka mga tawo ug 16,336 ka mga pamilya ang naapektuhan. Mayo 31, natala sa Department of Health, DOH, ang labing unang namatay tungod sa paggamit og vape. Gikumpirmar ni Health Assistant Secretary Albert Domingo nga usa ka 22 anyos nga lalaki ang namatay tungod sa heart attack nga gisundan sa severe lung injury nga resulta sa paggamit og vape matag adlaw sud sa duha ka tuig. Gitug-an nga ang biktima walay comorbidities dihang gisud sa emergency room sa tuig 2023. Kini base na usab sa gipaygayong research study nga gipagawas sa Respirology Case Reports Journal sa Asian Pacific Society of Respirology ni Dr. Margarita Isabel Fernandez o sa pipila ka mga doktor sa Philippine General Hospital. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sport sa buwan sa Hunyo. Hunyo 4, may alboroto ang bulkang Canlaon sa Negros Oriental. Gani gipatuman gilayon sa Phibos ang Alert Level 2 tungod sa nahimong volcanic activity niini. Sa datos gikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, anaa na sa 170 ka mga pamilya o 796 persons sa Central ug Western Visayas ang naapektuhan sa pag-ulbo. Sa maong ginakanon, anaa sa 685 ka mga tao ang gipahiluna sa evacuation centers. Tungod sa maong hitabo, ang mga LGU sa Cebu 3rd District may pa-alerto usab gilayon sa ilang mga konstituente subay sa ginangatan sa Canlaon Volcano. Hunyo 13, hingpit nang nahimong balaod ang pagbugna sa Negros Island Region. Giaprubahan o gipirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang Republic Act 12001 na naghiusa sa mga lalawigan sa Negros Oriental, Negros Occidental ug Siquijor isip usa ka rehiyon. Matud sa Presidente, gadugay ng gitinguha ang pag-iusa sa mga LGU sa Negros Island sukad pa sa nanglabay nga mga dekada. Daan nang nahimong sakop sa Region 7 ang Siquijor ug Negros Oriental samtang nagagikan sa Region 6 ang Negros Occidental. Hunyo 13, gipahibaw sa Department of Migrant Affairs na tulo ka mga overseas Filipino workers ang namatay sa pagkasunog sa usa ka building dito sa Kuwait. Matud ni DMW Secretary Hans Leo Kakda nga namatay ang matrabahante human nakahanggap og bagang aso. Kabahin ang tulo sa grupo sa mga OFW nga nanarbaho sa usa ka construction company sa Kuwait. Luwas usab ang kahimtang sa nahabiling unom ka mga kauban ini apan talandugon ang kahimtang sa laing duha. Hunyo 19, may kanaog sa katungdanan si Vice Presidente Sara Duterte isip sakop sa gabinete. Mibiya si Duterte isip Secretary of Education o Vice Chairperson sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Gikumpirmar usab ni PCO Secretary Cheloy Garafel nga gidawat ni Presidente Bongbong Marcos ang resignation letter ni Duterte sa maong mga posisyon. Apan wala gibutyag sa Vice Presidente unsa ang hinungdan sa pagganaog sa posisyon sa gabinete. Magpadayon si Duterte pagka Vice Presidente o gipasalamatan kini sa Malacañang sa nahimong serbisyo ni Duterte sa maong mga ahensya. Hunyo 20, kanhi Governor sa lalawigan sa Negros Oriental nga si Pride Henry Teves mitahan sa iyang kaugalingon human malusan og warrant of arrest. Matud ni Police Major Nazarino Emia, hepe sa CIDG Negros Oriental Field Unit, nga mitahan si Teves human masayod nga adunay warrant of arrest sa tulo ka mga ihap sa kasong The Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012. Nakagawas ra hinuon si Teves human nakapiyansa og 600,000 ka pesos.
Matud usab ni Pamplona Mayor Janice Digamo, asawa sa napatay nga governor sa lalawigan nga si Roel Digamo, nga ang pagasikop ni Teves nagpasabot nga magpadayon ang ilang commitment pagpadayon sa pagigbisog alang sa mga Negrense. Hunyo 24, niabot sa 47 ka mga individual ang namatay sa grabing pagbaha sa habagatang bahin sa China tungod sa pag-uwan sud sa pipila ka adlaw. Base sa mga otoridad sa China, nga tungod sa kusog ug way hulong nga pagbunok sa uwan, midahili ang yuta ug paspas ang pagsaka sa level sa tubig sa probinsya sa Guangdong, China. Wala ray nuoy impormasyon kung adunay mga Pilipino nga na-missing sa maong pagbaha sa China. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Hulyo 2, gitudlo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. si Senador Sani Angara nga bagong Education Secretary hulip ni outgoing Secretary Sara Duterte. Giila sa Malacanang ang paningkamot ni Angara sa education sector sama lang sa pagpabarato sa tuition fees sa college. Gipahibaw ni Marcos Jr. ang pag-appoint ni Angara ato sa cabinet meeting sa maong adlaw. Gihangop ni Angara ang maong posisyon ug mipasalig nga masulbad ang problema sa education sector ubos sa iyang pagduma. Hulyo 13, namatay si veteran sports journalist Chino Trinidad sa edad nga 56 anyos. Mismo ang iyang anak babae may nikumpirmar sa kamatayon ni Trinidad tungod sa massive heart attack. Gingon nga padung-unta sa meeting si Trinidad uban ni Efren Bata Reyes ding giatake sa kasing-kasing. Gihulagway si Trinidad nga passionate member sa media ug sports community, usa ka mahigugmaon nga bana ug supportive nga pagkaamahan. Hulyo 14, gikumpirmar ni kanhi US President Donald Trump nga wa na mabalik ang gamay nga parte sa iyang dunggan nga naigo sa bala human gipusil sa 20 anyos dito sa Pennsylvania. Dugang ni Trump nga dali siya nga napadalipdan sa iyang Secret Service human sa assassination attempt. Nakaangkon pa si Trump og mga garas ug bunog sa braso tungod sa kalit nga pagduko ug paghapa. Nadamay ug namatay sa maong pagpamusil mao si Cory Comperator nga naminaw sa iyang pamahaya. Hulyo 22, gipay gayon ang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ato sa suna gipatuman ang hugot nga seguridad sa sulod ug gawas sa batasan pambansa. Gipahiwang usab sa Interagency Coordination Committee nga moabot sa 22,000 ka mga uniform personnel ang gideploy atol sa zona. Si multi-awarded singer Blessy May Abagat may mikanta sa lupang hinirang sa zona ni Marcos ning tuiga. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Agosto. Agosto 11, malapusong gitapos sa delegasyon sa Pilipinas ang kampanya sa 2024 Summer Olympics sa Paris nga gisugdan sa Hulyo 26. Mao kini ang ikaduha nga consecutive Olympic Games nga nakalangkat ang Pilipinas og gold medal human sa labing unang bulawan sa Tokyo 2020. Ning tuiga, nakuha ni Carlos Yulo ang duha ka gold medals sa men's floor ug vault events. Tungod niini, si Yulo ang nahimong labing unang Pinoy ug Southeast Asian double Olympic gold medalist ug una sa gymnastics. Agosto 14, gideklarar sa Africa Centers for Disease Control and Prevention ang monkeypox isip public health emergency sa Africa. Nabalaka ang grupo tungod sa paspas nga pagkatap sa maong sakit. Sudlang sa 8 ka buwan, kapin 13,700 ang natala nga kaso ug moabot sa 450 ang namatay dito sa Democratic Republic of Congo. Gani ang maong sakit mikatap na usab dito sa Kenya, Rwanda, Burundi ug Central African Republic. Agosto 14, patay ang duha ka mga batang magsuon sa sunog sa Barangay Banga, Tagbilaran City sa Bohol. Ang mga biktima na gidad og 3 anyos nga babae ug usa ka tuig nga batang lalaki. Samtang namatay usab sa tambalanan ang ilang 53 anyos nga amahan nga si Edgardo Lasco Sr. nga nakaangkon og samad ug paso sa kalawasan tungod sa suway nga pagluwas unta sa mga bata. Base sa report, laing 3 ka mga balay ang nasunog nga nagbilin og 25,000 pesos nga danyos. Agosto 19, gikumpirmar ni Senadora Reza Hontiveros nga nakasibat na sa nasod si kanhi Bamban Tarlac Mayor Alice Go nga gilambigit sa operasyon sa Pugo. Matod ni Hontiveros nga kung dili mohimog aksyon ang gobyerno, samarang nga gitamparos ang katawhang Pilipinon sa langyaw nga milapas sa atong balaod o proseso. Namahayag usab si Senador Sherwin Gatchalian nga gawas sa regular nga agianan posible usab nga mogamit sa laing paagi ang kanhi mayor. Agosto 26, 18 ka mga sakop sa Kingdom of Jesus Christ sa Davao City ang gisikop tungod sa pagbabag sa pag-serve sa warrant of arrest batok ni Pastor Kibuloy. Samtang nanawagan ang Malacanang nga ipatigbabaw na lang ang rule of law. Matod sa PNP, nga gikasuhan og obstruction of justice ang mga dinakpan nga nagrally aron dili masudlan ang giingong gitaguan ni Kibuloy.
Gikasagmuyo usab ni Vice President Sara Duterte ang giingong pagpanghilabot sa PNP ngadto sa KOJC members. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Setyembre. Setyembre 19, 23 ka mga tawo ang nakala samtang gipangita pa ang 15 human natagamtaman sa Pilipinas ang epekto sa hanging habagat ug tulo ka mga managsunod nga bagyo. Base sa report gikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nagagikan ang siyam nga namatay sa Mimaropa Region. Samtang tag-upat ang natalang patay sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula ug Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ingon man duha ang patay sa Central Visayas. Apektado ang pamuyo sa dulan 300,000 ka mga pamilya gikan sa 13 ka mga riyon sa nasod tungod sa daotang epekto sa bagyong Ferdy, Hiner ug Helen. Setyembre 24, higpit nang nahimong balaod ang gisugyot nga pagpanalipod ug pagpatuman sa katungod sa mga Filipino seafarers. Kinuhuman gipirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Magna Carta of Filipino Seafarers ato sa seremonya sa Malacañang. Ubos sa Magna Carta of Seafarers, gipalig-on ang interes ug proteksyon sa mga Pinoy nga marino. Palig-unon usab ang training ug accreditation aron masiguro ang compliance sa international maritime standards. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Oktubre. Oktubre 1, nahukmang guilty usad ang napo ka mga miyembro sa Aegis Juris Fraternity sa kamatayon ni Horacio Atio Castillo III. Namatay ang freshman law student sa University of Santo Tomas tungod sa grabing bunog nga naangkon sa Hazing Fraternity ni atong 2017. Gihukman sa korte ang napo og silot nga pagkabilanggo hangtod sa 40 ka tuig. Kini gawas sa pagbayad sa pamilya ni Castillo og 461,800 alang sa actual expenses, 75,000 sa civil indemnity, 75,000 sa moral damages ug 75,000 sa exemplary damages. Oktubre 1, gisugdan ang filing sa Certificate of Candidacy sa tanang mga kandidato sa May 2025 midterm elections ug tapuson sa Oktubre 8. Matod ni COMELEC Chairman George Garcia, nga sa 2025 elections, moabot sa 18,279 positions ang bakante, 12 alang sa pagkasenador, 254 sa district representatives o 63 sa party list representatives. 82 ka mga probinsya ang nagkinahanglan og governor o vice governor o 800 alang sa mga provincial board member. Sa city level, 149 ka mga syudad ang nagkinahanglan og mga mayor ug vice mayor ug 1,682 ka mga city council positions. Oktubre 9, may kuso-kuso ang Hurricane Milton sa Florida, USA, human sa unang paglandfall dool sa Shasta Cay. Tungod sa bagyo, naputlan sa supply sa kuryente ang kapin 1.6 million power consumers sa tibok Florida. Human sa iyang paglandfall, nagdagi hapon ang bagyong Milton o gikusgon sa hangin nga 110 miles per hour o maximum sustained winds nga moabot sa 96 to 110 miles per hour. Masinay kini tandi sa 120 miles per hour nga gikusgon sa wala pa naglandfall. Oktubre 15, gitudlo si Cebu Auxiliary Bishop Ruben Labajo nga labing unang obispo sa Diocese sa Prosperidad, Agusan del Sur. Gihangup o giangkon usab ni Labajo nga nagsagol ang iyang gibati sa maong balita gikan sa Vatican. Gidawat niya ang dakong responsibilidad sa bag-ong gimugnang Diocese sa Mindanao nga sama sa pagdawat sa tahas gikan sa Ginoo. Gipaybaw sa Vatican ang bag-ong assignment ni Labajo, human usab na hukman ni Pope Francis ang pagmugna sa Diocese of Prosperidad karong tuiga. Oktubre 23, may pagawas og record high nga tubig ulan ang bagyong Christine sud sa 24 oras sa probinsya sa Camarines Norte. Gibuhian sa bagyong Christine ang 528.5 mm nga tubig uwan sa dakong bahin sa probinsya ilabi na sa lungsod sa Daet. Matod sa Weather Bureau, katapusang nasinati ang susamang volume sa uwan sa tuig 1920s. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Nobyembre. Nobyembre 6, balik sa White House ang Republican candidate na si Donald Trump human makakolekta og 279 electoral votes nga mas taas sa gikinahanglang 270 electoral votes. Nakakuha usab og 223 electoral votes ang kaatbang niini na si Vice President Kamala Harris. Sa iyang kadaugan gipasalig ni Trump nga subling paligunon ang Amerika, pahugtan ang border control ug mas paligunon ang edukasyon. Samtang nanumpa na usab ang bagong presidente sa Botswana nga si Duma Boko. Nobyembre 18, gikoronahan si Miss Denmark Victoria Thilbig nga mananaog sa 73rd Miss Universe 2024 nga gipaygayon sa Mexico. Si Thilbig ang labing unang Miss Universe nga gikan sa Denmark. Samtang si Miss Nigeria Chidima Adichie
mo'y napili nga first runner-up. Second runner-up usab si Miss Mexico Maria Fernanda Beltran. Third runner-up si Miss Thailand Suchata Chuangsri ug ang fourth runner-up mao si Miss Venezuelan Eliana Marquez. Wa makasud sa top 12 ang Pilipinas nga si Chelsea Manalo. Mapasalamaton usab si Chelsea sa iyang pagrepresentar sa Pilipinas sa 2024 Miss Universe ug proud usab ang mga Pinoy ngadto kaniya. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Disyembre. Disyembre 9, hingpit na nanumpa sa katungdanan si Caloocan Bishop Pablo Virgilio David, isang ikanapo nga kardinal sa Pilipinas. Usa si David sa 21 ka mga obispo sa kalibutan nga nahatagan og puwang nga kaw isip timaan sa pagsaka sa ilang katungdanan isip mga bag-ong kardinal. Gawas niini, gidawat usab ni David ang singsing og dokumento nga nagpamatuod sa bag-ong responsibilidad isip alagad sa simbahang Katoliko. Gipanguluhan ni Pope Francis ang maong seremonyas dito sa Vatican City. Sa maugyapong adlaw, gikumpirmar sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung Phoebos nga nibuto ang Canlaon Volcano. Nasaksihan sa mga nanimuyo ang baga nga aso gikan sa baba sa maong bulkan human niulbo pasado alas 3 sa hapon. Sumapa sa Phoebos nga niabot sa 3,000 meters ang gitas-on sa aso gikan sa baba sa bulkang Canlaon. Tungod diini, gipasaka ngadto sa alert level 3 ang kahimtang sa maong bulkan sa Negros Island. Disyembre 13, temporaryo nga gihunong sa Department of Social Welfare and Development ang paghatag og guarantee letter ngadto sa mga tambalanan og punerarya. Kini aron makafocus ang ahensya sa pag-asikaso sa mga gikinahanglang dokumento aron mabayaran ang mga service providers nga nagsilbing partner sa ahensya ug wala nagpasabot nga wala nay pundo ang gobyerno. Matod ni DSWD spokesperson Irene Dumlao nga dili una mahatag ang GL sa mga residente na dunay medical o funeral expenses nga nagkadidad og 10,000 ka pesos pataas. Magpadayon hinuon ang ubang mga programa sama sa paghatag og ayuda ubos sa assistance to individual in crisis situation kun AX. Alang sa 2024 year-end report, Randy Gorion, CCTN News. Ang panahon sa Adbento nagsugod na. Isugda na sa simbahan ang pagpangandam. Apan, igsuon. Kita usab angay mangandam alang nining pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Isalikway ang kayugot, ipakita ang kugma alang sa tanan, ug pakigdait. Kay mo kana ang mensahe sa Pasko. Puno sa paglawom sa kaluwasan, puno sa kadasig ug gugma. Atong parion si Jesus sa atong mga kasing-kasing. Kay siya mong hinungdan sa atong pagsaulog. Uban sa kong banay, sa Oasis of Love, sa CCTN, ug sa Sinisibo. Kini ang inyong Tatay Dodong ngayon. Merry Christmas and a prosperous New Year. Shalom. Nag-una sa mga balita sa 2024 nga nakapakurat sa mga sugbuanon ang pag-hit and run patay so sa kabatan-ong basketballista sa Queens Road, Barangay Kaputhaw, diin nakawangwang pa ang nakabangga niini. Samtang PRO7 nakasakmit usab og kapin 1 ka bilyon ka pesos nga kantidad sa illegal nga drugas sold sa katuig nga operasyon. Mga kaso sa patay nga nahitabo sa dakbayan og lalawigan sa Sugbo ug pagtulis sa duha ka mga jewelry store sa Barangay Ermita ang nakapaalarma sa kapulisan. Kini ug uban pang mga dagkong balita gikan sa kapulisan ug kasundaluhan nga atong sayran sa year-end report ni Arnold Bustamante.
Ani ang mga dagkong balita nga natala sa 2024 nga nakapaukay sa mga sugbuanon nga atong balikan sa paglantaw sa atong CCTN year-end report. Enero 12, suspitsado sa pagpatay kan Coach J. Conjoel Jude Suson Unchuan. Agabitahan sa Naga City Police Station. Ang suspitsado gila nga si Sani Lumangka, 21 anyos, luman nga taga Purok 2, Bituon, lungsod sa Clarin, probinsya sa Misamis Occidental. Nadiskubrihan sa kapulisan ang suspect pinagi sa dashcam sa sakyanan ni Coach J. O gawas nini, napay laing mga ebidensya nga nakuha ang kapulisan hangtod na pagkinero 12, nitahan ang suspect sa mga tinugyanan sa banaon. Base sa confession sa suspect, siya ra ang naghimo sa krimen. Kasuko matod pa ang motibo sa krimen, di naglalis ang biktima ug ang suspitsado kay wala magkisanabot hangtod nga napatay niya kini sulod sa sakyanan ug nahitabo kini diha sa Dakbayan sa Mandawi. Kano naman nga nakitaan ang patayng lawas ni Coach J sa sitio Palanas sa barangay Inayagan, Dakbayan sa Naga nitong Disyembre 30, 2023. Enero 22, gibanabara sa hiti sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo nga moabot sa 2.5 nga tuna sa 3 milyones ka mga tao ang nisaksi sa Sinulog Grand Parade. Mato ni Police sa Colonel Erneo Dalugdug, hiti sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo nga nagsugod og sugwa ka mga tao sa Southward Property nang alas 3 sa hapon nga tuna sa alas 4 gani ang Sector 4 area nga entrance sa mga contingents paingon sa venue nga tunga-tunga sa Lustar ug SMC side, halos dili na makontrol sa mga pulis nunod sa kadaghan sa mga tao nga gustong musulod. Pebrero 4, sa kuha sa CCTV camera sa dapit madungog ang kusog nga dagan sa usa ka sakyanan nga naka-blinker o naka-siren nga daw sa dunay gigukod og pila ka segundo. Nipaka na nga nagpasabot nga dunay nabanggaan. Mikatapdayon sa social media nga nagbuyod na ang lalaki sa Queens Road Church sa Barangay Campotao sa Dakbayan Sugbo. Pasado alas 6 ang takna sa buntag. Dali gidala ang biktima sa mga may responding ambulansya sa labing dool nga tambalanan apan gideklara siya nga dead on arrival tungod sa kadaot nga hiaguman sa ulo ug lawas. Gilang biktima nga si Gislar Larombe, 23 anyos, usa ka varsity player sa usa ka universidad sa Dakbayan Sugbo. Sigon sa mga nakasaksi nga kusog ang dagan sa motorsiklo ug ang naggukod kaniya nga usa ka sports utility vehicle na color gray nga nagwangwang o pag-abot sa dapit iyaning gidumbol ug galagpot ang nagmaneho sa motor nga ilang hulagway nga wala makasulub og helmet. Tungod ini ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo, Police Colonel Erneo Dalugdug, ni Mando Dayon sa Traffic Enforcement Unit. Pagsubay sa tanang kuha sa CCTV camera, lakip na ang pag-backtrack sa giagian ini aron lang makuha ang plate number sa mong sakinan. Pebrero 7, gikustodiya sa Cebu City Police Office ang Mazda Gray CX-7 na sakyanan nga dunay plate number YKK161 humani makit-i nga giparking sa kilid sa A. Laura Street sa Barangay Guadalupe sa Dakbayan Sugbo. Ang mga sakyanan magituuhan nga naka-hit and run kang Gislar Larombe. Mato ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga manila masigpati ang mga sakyanan naking alayon dayon sila sa tag-iyan ini ug may pahibaw nga ila kini nga ipaubos sa investigasyon nga mi kooperar po dayon. Pebrero 8, gipasakan og kasong murder sa Cebu City Police Office ang driver na Toga Mazda nga Gray nga dunay plate number nga YKK161 nga may gitumbok nga naka-hit and run sa batanong Gislar Uriel Larombe nitong Pebrero 4, 2024 sa Queens Road sa Barangay Campotao sa Dakbayan. Mato ni Police Colonel Erneo Dalugdog, hepe sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo, nga nailhan nila ang suspitsado nga may driver sa Mazda apan wala lang una siya mubutyag kung kinsa human nga ang mga saksi ni tumbok nga siya gyud ang nagmaneho niini ug nakapatay sa biktima. Apan ang usa sa mga kawani sa buhatan sa Piskalya sa Dakbayan Sugbo na dili lang magpahinga ni ila sa gipasakan og kaso nga mao si Aaron Carl Tan, usa ka negosyante. Pebrero 23, sa video nga mikatap sa social media, madungog ang buto-buto sa armas pasado alas 6 sa buntag sa may kahumayan sa Purok Matinaw, Barangay Campagaw, lungsod sa Bilar sa Lalawigan sa Bohol. Ato ni Police Lieutenant Colonel Norman Luis, ang Information Officer sa Bohol Police Provincial Office, ng PNP o ang EFT midusa ng Joint Enhancement Military Police Operation kon Jempo aron ipatumang warrant of arrest kang Domingo Kumpok alias Kasilong nga nagtumang og kasong rebellion, homicide, attempted homicide, multiple murder, frustrated murder o robbery. Si Kumpok ilang squad leader sa Bohol Party Committee o gani commanding officer sa Sandatahang Unit pang propaganda SYP nga dunay patong sa ulo nga mobot sa 2.6 milyones ka pesos. Apan kanit lang nga gipaulanan og bala ang mga pulis ug sundalo kanitong tungura paingon na sa balay aning Kumpok sa Purok Matinaw 2 sa Barangay Campagaw sa lungsod sa Bilar. Namilanat og kapin sa 2 ka oras ang enkwentro. 5 ang nakala sa New People's Army nga gilang nga sila nga Domingo Kumpok alias Silong, Parlito Segovia alias Aldrin nga giilawsan nga assistant squad leader o political guide, Marlon Umusura alias Darwin, squad member,
Hana Joy Sisita alias Maya ug nailaw usab siya nga alias Lian nagingong nga bag-ulangan na himong abogado ug usa ka alias Waning samtang usa ka pulis korporal ang nakalas ug usa usab ang samaran nga gidala sa Tambalanan sa Dakbayan sa Tagbilaran. Pebrero 28 sa labing unang higayon ang amahan nitong 2023 bar passer nga si Hana Joy Sisita nga napatay sa iyong enkwentro tali sa kapulisan ng mga sakop sa New People's Army sa Purok Matinao 2 sa Barangay Campagaw, lungsod sa Bilar, probinsya sa Bohol, mitingog na o miatubang sa media sa Dakbayan Sugbo may kalabutan sa kadangatan siyang anak si Eutropio Sisista. Mibutiag nga ang grupo sa National Union of People's Lawyers kan UPL ang may pahibaw kaniya nga nakalasa iyang anak dito sa Bohol. Human masayod sa subo o sakit nga balita, walay kabutangan siyang kaguol tungod sa ginangatan siyang labing gimahal nga anak. Naginaot siya nga ang iyang anak na ang katapusang mabiktima tungod kay walay kabutangan o gabation nga kasakit sa usa ka ginikanan nga mawagtangan og pinangga nga anak. Pebrero 29, personal nga bibisita ang hepe sa Police Regional Office 7 sa panimay nitong pulis personnel nga nakala sa enkwentro tali sa kapulisan uban ang mga sundalo batok sa mga sakop sa New People's Army. Bihang ni Sir Philip warrant of arrest si Police Brigadier General Anthony Abirin dituno sa medalya ng kadakilaan kung PNP Heroism Medal sa pamilya ni Police Corporal Gilbert Amper sa balay niini sa lungsod sa Carape o mihatag og katapusang pagsaludo subay sa pag-ila sa iyang pagkabayani. Uban ni Abirin ang acting commander sa Area Police Command APC Visayas nga si Police Major General Robert Rodriguez o pipila ka mga opisyal sa Philippine Army dito sa Bohol. Gawa sa medalya nga gihatag sa pamilya, giturn over sa ni Abirin ang usa ka cheque gikan sa Public Safety Mutual Benefit Fund Incorporated nga moabot sa 1 milyon pesos, lagip na ang personal nga financial assistance nga gihatag sa PRO7. Marso 7, patay ang 65 anyos nga lalaki o manilubaa sa iyang manghod sa compound sa Visayas Command sa Barangay Apas alas 11 sa buntag. Ang biktima nga si Roberto Astilio, 65 kani sundalo nga nagpuyo sa mga lugar samtang ang itumbo ka responsable ang iyang manghod nga si Francisco 59. Gingong nga doon ay panag-away ang duha ka managsuon katungod ani mikuhang kutsilyo ang manghod nga si Francisco o gidungga pang magwang nga resulta sa kamatayon nini. Marso 11, nabalhog sa temporary custodial facility sa Cebu City Police Office katong lalaki nga nag-viral sa social media nga mosakay sa mga publiko nga mga sakinan ug mopakita siyang abilidad sa pagkanta. Apan kung dili mahatagan og sinsilyo, manapat kini sa mga pasahero. Si RB Flores Cuervo, 18 anyos, nga taga sitio Bato, Barangay Ermita sa Dakbayan Sugbo, gialarma nga armado sa dalan Leon Kilat sa Barangay Kalubihan. Ato ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Operation sa Cebu City Police Office, nga daling gipahibaw ang mga pulis nga nagbit patrol sa repeat nga tungod ini gipahibaw dayon ang ilang kampo sa CCPO. Ato usab nga dunay lakaw ang mga sakop sa City Intelligence Unit do sa Leon Kilat nga mao na dayon aga responde ug ilang nabtan ang suspitsado nga dunay giluklok sa hawak nini nga kalibre 28 ug tulo ka mga buhing bala nga mahinungdan nga siya gidakop. Marso 17, usa ka inila nga rapper sa Sugbo nga si Jed Andrew Salera, 26 anyos, kunayla sa ngan nga range 999, lubang nga taga-Buluon na pangkasamtangan nga nagpuyo sa Barangay Bakayan, nga nakaposir og langyaw sa gawa sa usa ka bar sa Waterfront Hotel and Casino sa Barangay Lahog. Siya ang gitumbok nga nagposir sa usa ka langyaw nga si Michael George Ritchie, 37 anyos sa Amerika National, nga napusilan sa abaga ug paa. Panagkabsan kini sa kinabuhi pipila ka adlaw minabay. Ato ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Operations sa CCPO, nga kasong murder ang ipasaka sa Mabulo Police Station batok sa suspitsado. Marso 25, patay ang 28 anyos ka lalaki. Humanipos sila sa kaugalingon niya nga amahan sa Lower Laguerta sa Barangay Lahog sa Dakbayan Sugbo. Ang biktima gilang nga si Ken Cavalles, 28 anyos, nga nagpuyo rasam sa mga lugar, samtang ang itudlo nga suspitsado nga bitahan rasam dayon sa kapulisan, mao si Eugenio Bontilaw Cavalles, 63 anyos, habang driver. Mato ni Police Major Romeo Caacoy Jr., ang hepe sa Mabulo Police Station, na una nag-away ang biktima ug ang inahan niini apan gibandong sa amahan ng anak nga dili mosuko sa inahan. Apan inay nga motuo, mikuha matod pakinig 2x2 nga kahoy ug gibunalan ang amahan sa riog. Tungod sa kalagot sa amahan, misulod kini sa ilhang balay ug mikuha og armas ug dayon nga pusil sa biktima nga naigo sa ulo niini nga niresulta sa ginanali nga kamatayon. Abril 2, usa ang patay samtang nabalhog sa Mabulo Police Station ang duha ka mga Korea National. Human ni manukol sa mga pulis na responde sa nitumong pagpamusil sa usa ka negosyanteng Koreana sa sulod sa Maria Luisa Subdivision alas 9:30 sa buntag. Ang nakadasuman ni sukol sa mga responding pulis mao si Son Yung Choi, 47 anyos, taga South Korea. Samtang ang duha nga nabalhog sa Mabulo Police Station mao silang Yung Hee Kim, 45 anyos, Jun Hee Kim, 49 anyos, gingong nagpuyo rasab sa hotel sa Barangay Mabulo. Ato ni Police Major Romeo Caacoy Jr.,
Nagisulod sa tulo ka mga suspitsado ang balay sa 43 anyos nga residenteng Koreana. Dinuban niya ang gaduhan niya ka mga katamang nga pulos Pinay o gagitulis kini gamit ang duha ka pistola. Apan dunay nakabantay sa mong krimen, kamay hinungdan nga nanawag silang pulis og mipahibaw kadto ni mga armado nga misulod sa usa ka balay sa mong subdivision. Dali nga miresponde ang mga pulis sa Mabulo uban sa mga personal sa Regional Intelligence Unit 7 ug giawhag pa mga suspitsado nga mosurrender. Inay nga motahan na mo sila noon ni nga resulta sa pagkaangol sa usa ka pulis nga dunay ranggo nga police staff sergeant. Mibaw sa mga pulis kamay nakaigo sa mga suspitsado nga misangpot sa kamatayon ni Choi. Nakuha pagbalik sa mga pulis ang kwarta nga mabot sa 200,000 pesos, tulo ka armas ug duha ka relo ug alahas nga mokantidad ang tanan sa 25 milyones pesos. Mayo 23, patay ang armadong tao gila nga high value target sa Dakbayan sa Talisay. Human yun nakikpinusilay sa mga pulis sa Purok Kamanchili sa Barangay Kandulawan. Ang suspitsado nga nakikpinusilay sa mga pulis sa Dakbayan sa Talisay mao si Albert Padayaw alias Pirot. Hingkod ang pagidaron nga lumad nga taga-barangay Maghaway. Mato ni Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod ang hepe sa Talisay City Police Station. Kanito sa monitoring ang iyang mga personal sa Drug Enforcement Unit subay sa kadaghang report kailang nadawat nga mibalik na paggara ang ilegal nga druga sa mga repit. Apas niyang nabantayan sa suspitsado ang presensya sa mga pulis, nagpabutulang kinikalit sa dala nini nga armas. Kami hinungdan nga doon ay binawsanay sa pagpabuto tali sa habig sa kapulisan o sa suspitsado. Pipila kagutlo ang minabay, ilang nakita ang suspect nga natumba kini daptin sa sapa nga samaran. Dali nilang gidala sa Cebu South Medical Center ang suspitsado apan giniklara kini sa mga doktor nga dead on arrival. Hunyo 19, ikumpirma sa Criminal Investigation and Detection Group Negros Oriental Field Unit nga mitahan sa kaugalingon ang kontrobersyal nga kanhi gobernador sa maong lalawigan na si Pride Henry Tebes, 51 anyos, residente sa Amparos Village sa Barangay Villarreal, Bayawan City, Negros Oriental. Ato ni Police Major Nazarino Imya, ang hepe sa CIDG Negros Oriental Field Unit, nga mitahan si Tebes human masayod nga dunay siya warrant of arrest na ginubotan ni Judge Marlon J. Giliana Muneva sa RTC 7 Branch 74 sa Dakbayan sa Sugbo, Piritsahan nitong Mayo 13, 2024 sa tulo ka ihap sa kasong The Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012. Nakagawa sa hinon si Tebes kung may makapiyansa kinig baloro sa 600,000 pesos. Hulyo 26, gihulipan ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo nga si Police Colonel Ernil Dalugdug. Umanso sa katuig ug siyam ka buwan nga milingkod sa iyang katungdanan. Din ang mihulip kaniya ang hepe sa Regional Investigation and Detective Management Division nga si Police Colonel Antonieto Cañete. Nangulo sa turnover ug command sa sulod sa Camp Sotero Cabahog sa Gordo Avenue. Mao ang guest of honor speaker nga si Police Brigadier General Anthony Aberin. Hulyo 25, usa pa tayo samtang duha ang nakaikya sa nagamong engkwentro tali sa grupo sa mga tulisan ug kapulisan sa Barangay Apo sa lungsod sa Argao. Ang nakanasay tabo mao si Eugene Asintista, hingko na panawigon ug residente sa Barangay Apo, samtang ang mga nakaikyas mao si Ruel Gomez, hingko na panawigon, nagpuyo sa Barangay Lingigon ug si Jimboy Mijares, taga Barangay Apo nga pulos sakop sa lungsod sa Argao. Agosto 2, patay nang napalgan ang 27 anyos nga babae sulod silang balay sa Sitio Laguna sa Barangay Bunakaw sa Dakbayan Sugbo alas 12 sa udto. Gila ang biktima nga si Charina Relativo, 27 anyos, sales lady sa usa ka mall sa Cebu City, lumad nga taga Bulasa, lungsod sa Argao, probinsya Sugbo. Doon sunog sa buhok ang biktima nga gituang nga gisuwayan kini pagsunog sa suspitsado ug aduna sab kini nakuha nga burner sa butane sa ulohan niini. Padung nga maligo ang biktima kay nagdala kining tuwalya ug naka-underwear lang kini. Si Junji Enriquez, 23 anyos, live-in partner sa biktima, nga trabahante usab sa mall na kanayon, nga naguna siya og biya sa lang balay kasayo ang ihang time-in kay siya ang opening sa mall. Natingalan na lang siya nga nadugay ang ihang kapuyo ug wala na mag-online sa Facebook alas 10 pa sa buntag. Bisan sa niya sa pagtawag sa cellphone niini, dili na kini motubag. Hinungdan nga aduna siya gisugo nga ilang silingan nga adtuon ang ilang balay sa pamasin nga dugay kining nakamata. Ang duty sa mga biktima alas 12 pa sa udto ug mopauli kini silang balay alas 10 na sa gabi. Apan abot na lang ang pasado alas 11 sa buntag, wala pa kini makaabot sa nang gitrabahoan nga mall. Pipila ka oras sa bilabay, doon na suspitsado ang Iniwan Police Station nga silingan usab sa biktima. Ila din nga giimbitar aron makapasabot sa aga habig apan una kini nga mihimakak. Ang maong suspect giilang nga si Darren Samusot Cui. Agosto 4, miangko na sa krimen si Darren Cui. Siya ang gitudlo nga nagpatay sa sales lady. Si Darren Cui, silingan raw sa biktima. Ato ni Darren nga pasado alas 7 sa buntag, nisulod siya sa kwarto sa mag-live-in partner nga si Junji Enriquez ug ang biktima nga si Sharina Relativo nga hubog. Sa iyang pagsulod, gingong naligo sa banyo ang biktima nga si Sharina nga wala manira sa pultahan ug ikining gisulod ug gibira pagawas. Ang tumong matod pa ni Darren nga makikilawas siya nini sama silang nga naandan nga buhaton ug wala ang live-in partner nini nga si Junji.
Iyang gitugan nga doon na sila relasyon sa sexual. Apan dili sila man naghigumay sanglit igo lang sila nga maghilawas. Sulod na sa upat ngadto na sa 5 kahigayon nga nagsugod ngadtong unang semana sa Hulyo. Apan nitong pitsa 2 sa Agosto, nagtuo siya nga mosugot ra si Sarina, iyaning gidiretso sa pagsulod apan bibalibad na kini. Kay gusto na nini nga putlo ng ilang nasugdan nga nabuhat sama sa pakigilawas. Iya kining gigakos apan tungod kay basa pa ang hubo nga lawas sa biktima. Pulo sila natumba sa sahog nga semento ug iyang natuok ang liog niini. Agosto 8, pila pa lang kaadlaw sa paglingkod ni Jefe sa kapulisan sa Sugbo ni Police Colonel Antonieto Cañete. Gisugat na siya og dako nga krimen. Kini mao ang pagtulis sa duha ka mga pawn shop sa daan Calderon sa Barangay Ermita sa Sugbo. Sa kuha sa CCTV camera, makita ang pagsulod sa tulo ka mga tulisan nga naka-helmet, dayong kuha sa mga alahas sa estante ug dayong gipangsulod sa dalang ekobag niini, samtang ang mga customers ug tindera ang gipahapa. Mausab ang gihimo sa laing tulo ka mga tulisan sa katupad ini nga pawn shop. Din sulod lang sa usa ka minuto man ang puson nga nasakiyo ang mga mahalong alahas. Dali nga nisibat ang unom ka mga suspitsado sakay sa tulo ka Honda XRM nga motorsiklo ug dayong sibat agi sa Lincoln Street. Dali nga nilusad og Optan Universe ang Cebu City Police Office base sa kabanduan sa Happy nga si Police Colonel Antonieto Cañete aron pagpahagad og checkpoints sa kadalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Mato ni Police Major Philip John Libres ang hepe sa Carbon Police Station na dunay duha ka mga pulis sa mong dapit apan mirubing kini tuyok sa Freedom Park nga may ilang routine ilabi na panahon sa periodto. Usa sa mga investigador sa CCPO mitugan nga gideklara sa Macy Jewelry Store nga dili moubos sa 10 million ang nakuha sa mga tulisan samtang dili usab moubos sa 4 milyones pesos ang sa DGC D Gold Chain Jewelry Store ang nakuha sa mga tulisan. Agosto 9, na-recover sa Carbon Police Station ang usa ka motorsiklo nga gito ang gigamit sa pagtulis sa duha ka jewelry store sa dalang Calderon sa Barangay Ermita. Ang mao nga motor gi-abandona kini sa usa ka parking area sa usa ka dakong tindahan sa daan Burgos nga nagtangag pa ang yawi nini ug gibilinsab ang puwa nga helmet nga dunay plate number nga gisuwat sa karton. Base sa kuha sa CCTV camera sa dapit, di nakita ang pag-abot sa duha ka mga suspitsado nga sakay sa maong motorsiklo ug giparking sa luyo nga bahin sa dakong tindahan. Agosto 13, natultulan sa kapulisan ng Mitsubishi Adventure Silver Gray nga dunay plate number nga GAB 5200 nga giparking sa usa ka hilit nga dapit sa Zone Ahos sa Barangay Paknaan sa siyudad sa Mandawi. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Magkatangay, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga dali nga giadto sa mga pulis sa Carbon uban sa Mandawi City Police Office ug ilang naabtan ang driver niini nga si Marcial Punisto nga tagapagsamungan sa Dakbayan sa Mandawi. Bisibat na unta kini apana nababagan sa mga pulis ug nakita nila nga dunay dala ni nga armas sa sulod sa sakinan ug silang paghiling nakakuha pa sila og usa ka granada ug mga jacket. Sa pagsunod sa mga kuha sa CCTV camera, gibutyag ni Makatangay nga unang nag-abot ang usa ka motor ug ang getaway vehicle sa dalan MC Briones ug bisunod ang laing mga suspitsado sa gawas sa usa ka dakong tindahan sa may Burgos ug ang katapusan sa dalan Kulon. Bidiretso kini paingon sa usa ka motel sa Dakbayan sa Talisay ug ang katapusan nga kuha sa CCTV camera dito sa patana maong sakinan sa Barangay Luok sa siyudad sa Mandawi. Nasuta na nila kung kinsa ang nag-iya sa maong sakinan ngayong usa ka pulis nga nagranggo og Police Master Sergeant nga nadestino sa National Capital Region di nakalib sa trabaho atol sa nitabong pagtanulis. Nailan usab nila ang upat ka mga suspitsado din mato ni Makatangay sakop sa usa ka dakong grupo nga nagbase sa Mindanao nga mao ang Parohino Robbery Group. Pagka Agosto 16, ang gingong usa sa mga lookout sa nitabong pagtulis sa duha ka mga jewelry store sa Barangay Ermita. Nadakpan kini human gi-alarma nga armado. Ang suspitsado gilang si Michael Ubaob Puno alias Mikmik, 42 anyos, habal-habal driver o kani barangay Tanod sa Barangay Apas. Nakuha sa suspitsado ang usa ka kalibre 38 nga revolver, nandun upat ka mga bala nini o duha ka mga puto sa gituang Cebu nga motimbang sa 50 gramos. Mato ni Makatangay nga si Puno positibo siya nga nailhan naman makuha ang ihaga hulagway sa CCTV camera duol sa duha ka jewelry store nga gitulis bisa paman ko naka-face mask siya. September 9, napalgan na lang walay na kinabuhi ang usa ka 18 anyos nga dalaga sa sulod sa usa ka lodging house sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Toledo. Ang biktima gilang si May Fatima Tagaktak, grade 12 student sa Buani National High School, apan na residente sa Barangay Mainggit sa Dakbayan sa Toledo. Ang room attendant sa lodging house na tingala kanang wala pa mogawas ang nag-check-in sa usa ka lawak ug wala usab nimutingog kung ilang sangpiton. Dinhi na sila nakahukom kailang pugson sa pag-abli ang pultahan sa kwarto o silang pag-abli misuga sa ng pananaw ang biktima nga giputo sa habol ug ang baba og gamot gibaatan sa panyo.
Pagka September 21 nailhan sa kapulisan ang kauban niini nga misulod sa kwarto sa lodging house man magkuha sa CCTV camera sa usa ka kan-anan. Ang suspitsado giilang nga si Lorben Kabugsan Larot nga nagpaila sa ngan nga si Richard Kabugsan nakasamtangan nga nagpuyo sa Pier 1 sa barangay San Roque sa Dakbayan sa Sugbo. Sigon sa mga silingan ng kapuyo niini nga nagpaila nga sima ng suspitsado o gingong mihawa sa iyang amo nga usa ka Koreano kay wala na siya sweldo hiniini. Hangtod karon pabilin pangagawas doon ang suspitsado. Oktubre 9, usa ka pribadong nga resort nga nahimutang sa barangay Saavedra dito sa lungsod sa Boal, ang gironda sa Police Regional Office 7. Human gituhuan nga nagkupilit kining Pogo kon Philippine Offshore Gaming Operator. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerald Espilare, spokesperson ni Police Brigadier General Anthony Aberin, hepe sa kapulisan sa Central Visayas, nga dunay 38 ka mga undocumented Chinese national ang gihold sa Boal Police Station samtang ipaubos sila sa investigasyon. Nakakuha ang mga operatiba og 34 ka mga computer sets, 4 ka laptops ug kapin sa 2 ka gatos ka mga cellphones nga naa sa kustudiya sa PNP Boal alang sa imuon nga inventory. Oktubre 20, tulo ang kumpirmado nga patay samtang dohosam ang naa sa talandugon ng kahimtang samtang usa ang naangol sa natabong disgrasya sa kadalanan sa Barangay Road Corner, Valladolid, siyudad sa Karkar, probinsya sa Sugbo. Ang mga nakalas kailangan sila nga Claudeta Puaw Tubilla, 22 anyos, taga Ocanya, Ayan Flores, 21 anyos, taga Upper Lamacan, Valladolid, ug Ronel Medina, 23 anyos. Sa investigasyon sa Karkar Police Station nga una nga nakasugat og disgrasya sa kadalanan, silang Flores ug Santos o nagbangga sa tunga-tunga sa karsada ang ilang gimanihong nga motor. Nagian sila ni Tricia Monter nga nagmaniho usab siyang Yamaha Aerox gikan sa Barangay Liburon nga padung naunta nga mopauli sa Barangay Tuyum. Nga tungod ani nihunong sila aron motabang apan dunay kusog nga nagdagan nga Honda CR-V nga gimanihon ni Rob Joseph Urias. Namoy miharos nila sa tunga-tunga sa karsada nga miresulta silang pagkalagpot. Oktubre 27, gipatawag sa Highway Patrol Group 7 ang duha ka mga sikat nga sugbuanong content creator nga silang Spider-Man ug Sangoku. Human nga nag-viral ang ilang pasiaw nga video sa Red Cliff sa Trans Central Highway. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang Regional Chief sa HPG7, nga ang ilang gihimo misakay ang duha ug usa ka motor nga na sidecar din si Spider-Man ang nag-drive samtang si Sangoku ang mipatong sa atop uban di Batman nga gipadagan sa Red Cliff nga peligro sa disgrasya sa mga lugar. Ilabi na nga gidumog sila sa mga tao diha tunga sa karsada. May pasabot si Parilla nga ang mao nga dapit hugot nila nga gidili ang paghunong sa tanang sakyanan ug pagparking subay sa sunod-sunod nga disgrasya sa kadalanan mugna sa kusog nga pagpadagan sa ilang motorsiklo. Nobyembre 1, malinaw og hapsay ang pag-obserbar sa adlaw sa mga Santos. Kini ang paghulagway sa hepe sa CCPO, Police Colonel Antonio Cañete. Si Cañete uban siyang Deputy City Director for Operation at si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Magatangay. Personal nga inspeksyon sa mga dagkong samang sa siyudad sa Sugbo kung napatuman ba sa sakto ang ilang gipangandaman nga hugot nga seguridad. Wala nang dawat nga report si Cañete nga doon ay mga untoward incidents sa sulod sa mga sementeryo subay sa pag-abli sa alasay sa buntag. Nobyembre 19, patay na nga naamtan sa Mambaling Police Station ang usa ka babae nga gituoang gilabay sa baybayon sa South Road Properties habig sa barangay Mambaling doon sa Taytayan nga nagdugtong sa Dakbayan sa Talisay o sa siyudad sa Sugbo. Ang biktima gihulagway sa mga pulis nga nagsulong kining itom nga polo shirt, itom nga karsunis ug itom sabang medyas nini ug dunay gitas-on nga 5-3. Usa sa mga kawani sa bantay dagat ang nakabantay nga dunay matod pa usa ka sakyanan nga nihunong sa mga lugar ug dunay nagikanaog nga tawo ug gitambog sa dagat. Pagka Nobyembre 20, dahil na ang patayng lawas sa biktima, human nagikumpirmar sa kabanay niini sa dihang nakapaminaw sila sa Sibianang DYHP. Ang biktima gilangan si Neca Denise Lagreya, 22 anyos nga taga Sitio Silot, Purok Karabihan, sa Barangay Yati sa lungsod sa Liloan. Sinika trabahante sa usa ka kan-anan nga nimutang sa insular sa Dakbayan sa Mandawi. Matod sa bayon ni Nika nga si Gerson Daguman ug ang igagaw niini nga si Jennifer Nubal. Kanitong Martes sa kadlawon sa nga bilakaw ang biktima kay siya ang opening sa restaurant kay iyang gitrabahoan. Apan sa dili pa sila mangabli, magmeeting pa sila uban sa ilang labaw. Tuod man nagpahaton pa kini siyang amahan sa eskina sa Yati sa lungsod sa Liloan aron mo sakay kining jeep paingon sa Dakbayan sa Mandawi. Nga napagabuntag nakaduong na lang silang balita sa DYHP nga doon babae nga wala mailhi nga napalgang kapatay na sa SRT o sa dihang pagtanaw sa Facebook Live. Nihaon kini sa panagway ni Neka apan wala lang nila kini baliha. Pagkagabi na tingala na ang ginikanan ni Neka nga wala na kini muuli hangtod nga ilang gitawgan ang telepono nini apan dili kini makontak. Namalaka na sila nga tungod ani ilang gi-review ang post sa social media sa DYHP ug ilang naklaro ang usa ka video nga napalgan sa SRT nga mao gyud si Neka. Pagka Nobyembre 21, na-intercept sa Mambaling Police Station ang POJ nga gisakyan sa biktima. Nitong Nobyembre 19 sa kadlawon nakit na ang tag-iya sa mong sakyanan. Ang nadakpan mao si Jason Kulyamat, 30 anyos nga taga Barili. Gihimakak ni Jason nga siya ang nagpatay
pagpatay sa biktima. Kung diri siya ang namasada sa iyang sakyanan atol sa hitabo, iyang gitudlo ang iyang uyuan nga si Godofredo Bufal nga taga San Remigio, probinsya sa Sugbo. Iyang kuniya nga sa iyang pagbalik sa pagpamasada, nagkadugo na ang iyang sakyanan apan sa dihang ihang gipangutana ang iyang uyuan, ganong doon na kinidaghang dugo. Matod pa niini, gituloy siya sa Mandawi o gipaak pa ang iyang dila na mahinungdan nga naputol kini. Pagkagabi, malampuson nga nadakpan sa Mambaling Police Station sa pagpangulo, sa hipin ni Kasidia si Bufal dito sa ilang balay sa San Remigio. Nakuha sa mga pulis ang cellphone ni Neka, lagit na ang sapatos niini. Yangon sa suspitsado at tabangan ni Mayor Raymond Garcia, si CPU Director Antonieto Cañete o sa pamilya ni Neka Dinis na iyang natuok ang biktima human gipaak niini ang iyang dila nga mahinungdan nga naputol kini. Kasong robbery with homicide ang ipasaka kang Bufal, samtang kaso sa iligang nga drugas ang kang Kulyamat. Disyembre 5, patay ang duha ka anak babae nga nagpagidaron pa og 5 ug 3 anyos suman po sila sa ilang kaugalingong amahan nga 30 anyos nga nagkutlo usab sa iyang kinabuhi dito sa sitio San Roque sa barangay Buntis lungod sa Bakong Negros Oriental. Matod sa hipi sa Bakong Police Station, Pulis Major Van Joel Tingson nga kanhi nagpuyo ang pamilya sa barangay Bagakay dakbayan sa Dumaguete, Negros Oriental. Apan tungod sa panag-away sa magtiayon, doon nagipagawas ka barangay protection order. Ang suspitsadong amahan o sa security guard na sakop sa Topcom Security Agency na nagbase sa dakbayan sa Dumaguete. Pagka-alas 8 sa buntag, naabot ang amahan sa balay sa mga biktima sa barangay Buntis dito sa Bakong o nananghin matod pa kini sa asawa. Nahulman ini ang duha ka bata pan gibalibaran kini. Pipi nagagutlo ang milabay. Nikuha siyang dalang ka armas nga kalibre 9mm ang amahan o giuna sa pagpusil ang asawa. Apan wala kini maigo kay nakadagan o gisunod nini sa pagpusil. Ang 5 anyos dayon ang 3 anyos o nagpusil usab ni siyang kaugalingon. Disyembre 12, gipusil patay sa usa ka lalaki nga wa pautanga sa magtiayon nga negosyante o giapil pa sa pagpatay ang katabang. Ang krimen hitabo sa barangay Kabungahan, lungsod sa San Francisco, Isla sa Camotes, amihanang Sugbo alas 11 sa gabi. Ang magtiayon mo sila si Bernardo Sampan, 42 anyos, ug Narcisa Sampan, 41 anyos, ug ang ilang katabang nga si Clea Nicole Villamor, 14 anyos, katagasunog San Fernando. Sumara sa kapulisan ang banang ikataho nga dead on the spot, samtang ang asawa o katabang giniklara nga dead on arrival sa ospital sa lungsod. Samtang ang suspek unang nailhan sa kapulisan nga si alias Randy, taga Sitio Ubos, barangay Kabungahan sa naasing lungsod. Apan pagka Desyembre 14 sa alas 8 sa buntag, nadakpan ni sa mga pulis uban sa mga barangay tanod sa Sitio Lantawan sa barangay Esperanza sa lungsod sa Puro. Ang suspitsado, ang tinuod nga pangalan nini, mao si D. Batelier nga taga Bangkasi dakbayan sa Butuan, Agusan del Norte. Dini nasuta nga pinakita di kini sa balaod tungod sa kasong robbery with homicide dito sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Di nagyang biktima usa ka Korea National. Desyembre 15, usa sa mga local contact sa mga dayong tulisan nga nagtulis sa duha ka mga jewelry store sa Dalang Calderon sa barangay Ermita sa Dakbayan Sugbo, ano nakpan kini sa gilusan nga bypass operation sa mga sakop sa Carbon Police Station. Ang suspitsado gilang si Shera Llagunas Albina, 37 anyos, residente sa sitio Baha, barangay Poblasyon sa lungsod sa Argao. Nakuha sa suspitsado ang 4 ka pakete sa gitoong shabu nga motimbang sa 10 gramos kadunay standard drug price na 68,000 pesos. Lakip sa nakuha sa mga operatiba ang usa ka kwintas nga bulawan o mga resibo nga gibutang sa iyang itom nga coin purse. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga si Albina akumpli sa dungan nga pagtulis sa duha ka mga jewelry store sa Dalang Calderon sa barangay Ermita sa Dakbayan sa Sugbo nga moabot sa 10 milyones ka pesos nga balor sa mga alahas ang nakuha sa mga tulisan. Dugan ni Makatangay nga nakuha sa mga pulis ang mga resibo, didaghan sa mga alahas ang iyang gipangbarigya sa laing-laing lugar sa Sugbo. Atol sa mong inventory sa mga investigador sa Cebu City Police Office uban sa mga kawani sa duha ka mga jewelry stores, gipangila nila ang pipila ka mga alahas na ilaha nga nadala sa mga tulisan nga nabaligya ni Albina. Desyembre 16, walay natala nga insidente ang kapulisan sa Tibok Isla sa Sugbo sa nang adlaw sa Misa de Gallo. Nagipagen sa kapino sa kagatos ka mga simbahang katoliko nga nagsugod sa alas 4 sa kadlawon. Si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, nibutya nga duha ka oras sa wala pa magsugod ang Misa de Gallo, ipakatap na ang usa ka libo ka mga police personnel uban sa mga force multiplier sa nakariya nga mga simbahan. Mao kadtong naglangkob sa atong tinuyong presentasyon ang Serie 47 year-ender. Mga dagkong balita sa tuig 2024 nga mahimo na unyang tipik og kabahin sa atong kasaysayan. Ako si Dennis Tabar. Sa pagtalikod sa tuig sa Wood Dragon, dungan usab natong hangpon og atong mga panghinaot alang sa tuig 2025 ang Year of the Snake. Ako si Danica Caballes. Daghang salamat sa inyong pagsunod og Happy New Year kanatong tanan.